Maison, nganong mutuo man ta nga kining Biblia pulong sa Dios. O, kamong mga dili Katoliko, for example, nganong mituo man kamo nga kining Biblia o sa kalibro ang gipangsulat dinhi inspired word of God. Okay? Maison, ang nindot siguro nga pamalandungan nato o pangitaon nga rason, kinsa may nagpatuo nga kining nasulat dinhi pulong sa Dios. Okay. Say for example, sa New Testament, sa Old Testament, of course, gipatuo na sa mga Hudiyo nga ang ilang scripture, the Old Testament, is Word of God. Pero sa dihang giipon na ang Old and New Testament, nagihapog mga libro sa New Testament nga 27 books. Kinsa may nagpatuo nga kana ato pong i-appeal sa Old Testament pulong sa Dios, inspired word of God pod. Maison, di kita kalikay nga ang nagpatuo ni ana mong Katoliko. Ang dakurong pangutana sa ato maigsoon, with due respect nila nga mga dili Katoliko, nagbasa mo sa Biblia. Unya ang Katoliko ingna na usahay nga dili mo tuos Biblia. Ang pangutana, kinsa man day nagpatuo sa Biblia nga pulong sa Dios, specifically ang New Testament? Kinsa may naghukom nga kanang sulat ngadto sa mga Hebreo apil na sa pulong sa Dios? Ang sulat ni Pablo ngadto kang Filemon, kinsa may nagpatuo ni ana? Mga nindot siguro buhaton sa ato maigsong dili Katoliko. Sa dili pa mumutuo sa Biblia, mutuo ug mudawat unta mo sa maoy nagpatuo nga kini pulong sa Dios. Diba? Kinsa may mas credible? No? Ang gipatuo o ang nagpatuo? Ang nagpatuo gyud kaysa man ang nagdeklarar. So, pananglit naay usa ka pagkaon diha. Moingon ta nga o kani lami gyud ni nga bingka, for example. Yes, makatilaw kas kalami sa bingka. Pero ug moing ka kinsa man ni naghimo aning bingka, do na kay tawo nga nailhan gyud nga maoy naghimo ana. So, mutuo ka nga lami na kay siyayod man ka sa naghimo ni ana. Credible na nga maayo, lami, limpyo ang iyang gibuhat. No? Usaon nimo pag sigurog limpyo ka ng maong pagkaon, kawa ka kasigurog di sa nagikan. Kinsa ang naghimo? Mo nang nasayod ka kinsay naghimo ani? Nebi ko. Kinsa pay naghimo ani? Akang kuan, lami kayo na. So, sa di pata mutuo sa katinuod sa butang sama sa Biblia nga gipatuo nga pulong sa Dios, dapat mutuo ta og kinsay nagpatuo, kinsay nagdeklarar nga kana pulong sa Dios. Og ang kasaysayan nagtug-an maigsuon nga kining Biblia ang nag-final compile og nag-canonize, nag-decide nga mao ni ang pulong sa Dios, especially sa New Testament nga 27 books lamang ang Simbahang Katoliko man. Nganong mutuo man ta ni ana o na di ta mutuo Simbahang Katoliko? Diba dako kayo ng pangutana? So hinauton ta nga makapahinuktok sad ni sa ato maigsuong nagsigig basa-basa sa Biblia pulong sa Dios. Tuohi pod ang nag-ingon, nagdeklara nga kana pulong sa Dios. So mo lang siguro na, God bless kanang tanan mga kaigsunan.